Kristo, kay tungod sa imong sakit na krus, gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa. Juan 19:25-27. Duol sa krus ni Jesus. Nagbaro ang iyang inahan, kung ang igsuon sa iyang inahan. Si Maria ang asawa ni Cleopas, ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan, o sa tinunan ni iyang gimahal, na nagbaro dito, miingon siya sa iyang inahan, babae aniya ang imong anak. Unya miingon siya sa tinunan, aniya ang imong inahan. Sukad ni ato gipatigon si Maria pagpuyo sa tinunan. Pamalando. Sa dihang nahimutas na si Jesus dito sa krus. Gihatag niya kanato si Maria. Ingon nga atong inahan. Kining langit nung inahan, may dakong pagtagad sa matag kalag. Gipili ni Jesus si Maria aron maiyang inahan. Umibuot siya sa paghatag kanato sa iyang kaugalingong inahan. Ang labing pinili nga binuhat, walay buling sa sala o kulay. Si Maria mo ay ating espirituhanong inahan. Nagatabang siya kanato, labi na sa takna sa kamatayon. O Maria ang inahan, imuha nga tungod sa imong hanap panaba. Dili unta makawang anak ka namo ang kamatayon ni Jesus. Pagpakita nga ikaw nga among inahan, uuban sa grasya sa Diyos. Maningkamot kami kaninay, pagpakita nga kami imong mga anak. Pag-ampo. Diyos among amahan, sa nahimutas si Jesus dito sa krus. Si Maria Santissima, iyang inahan, niunong kaniya umiambit sa iyang mga pag-antol. Hinaut na kami mga sinagot nga anak ni Maria. May usap ba ni Kristo diya sa pag-antos o kamatayon kung makaambit sa iyang pagkabanhaw ngadto sa bagong kinabuhi. Siya nga nagpuyo naghari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kangkuran. Amen. Amahan namo na ka sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuti sa yuta may sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa sala namin. Nagapasaylo kami sa sala ka namo, ug dili mo kami ibigin sa panulay. Iyo alawas sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulan ikaw sa babae nga tanan, ubulan manusap ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa mga nagsalak sa Espiritu Santo. Ayon sa sinugan Dan karon sa kami, gyapon. walay katapusan. Amen. God of life. Ang ikalabing-dusi ng estasyon, ang kamatayon ni Jesus. Nagasimba o nagagay kami kanimo Kristo, kay tungod sa imong santos na krus, gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa, Juan 19:28-30. Human ini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan, natuman na. Kung aron pagtuman sa kasulatan, miingon, giuhaw ako. Dito may usa ka panaksan nga puno sa suka. Kung nagtunglod silang esponga sa suka o gibutang sa usa ka sanga sa isupo. Ug giisa nila kini sa iyang bakbak. Human nakatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya miduko siya ug namatay. Pamalan, mag-ampo kita
ngadto sa Ginoong Hesukristo nga pinaagi sa iyang maluluyon ug balaan nga kasing-kasing. Madala niya ang tanan ngadto sa iyang kaugalingon. Ug kun iisa ako gikan sa yuta, danihon ko ang tanang nari kanako mismo. Gikan sa krus, diin kita nakakapag kaluwasan. Gidani ni Jesus ang tanan ngadto sa iyang kaugalingon. Ihalad niya ang iyang kinabuhi aron pagdala niya sa iyang kaugalingon sa tanang mga kalag. Karon tuwa na siya sa langit, nagapakita sa iyang mga samad ngadto sa iyang langitnong amahan. Ug ang matag kalag nga maluwas, pinaagi sa iyang gahom, pinaagi sa iyang dugo, mao'y iyang himaya sa kadaugan. Buot siya nga mohimo og usa ka piniling panahon nga maluwas pinaagi sa iyang dugo o pinaagi sa iyang krus. Ang tunay gingharian nga iyang ipakita sa amahan, ingon ni iyang giganti o himaya. Pag-ampo. Ginoong Hesukristo, diha sa krus nagpakamatay ka, o giulam ang inyong dugo, aron kami mabuhi og takos nga may hugma. Sa katapusang paninghapon, mikuha ka sa pan ug bino, isip timaan sa paghatag mo sa inyong kaugalingon, nga among kalanon ug ilimnon, ug gitudluan mo kami sa paghigugma o pag-alagay sa imong gibuhat. Pagiguban ka namo, tabangi kami, pagsaksi kanimo, aron mahimo kaming angayan sa pag-ambit sa imong pagkabanhaw, kay ikaw ang Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang iyong pagbuot dinhi sa yuta mayong sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasaylo kami sa among mga sala. Iyo nagapasaylo kami sa kasala ka namo, dili mo kami tugyan sa panulay, nilualo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa naakan mo, bulan ikaw sa babae ka tanan, ubulan mo sa bunga sa tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maya samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Ayon sa sinong Ikan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Ang ikat-13 na estasyon, ang paglubong